Okay. Sige. Oh, may adlaw na ito na no. Ani ato sa Pizza 12 sa Miyerkules, Agosto bulan sa Agosto 2026. Ani atong sudan magisuna no. Di ta magpahambugay ba. Kundi ang ato apa ubsanay. Di tawag ato din no. May laing tumong kundi pagpahinumdum sa mga atong mga kaigsunan ba nga nakalimot na yung aning sudan no. Okay ni, mao ni kita ubunog mga kaigsunan no. Kasi naka tilaw ani dire sa Bohol. Naabot ba ni sa inyo may tingali bunog ubang lugar no kay labi na sa Butuan magkat sa kita ani sa Davao base na akin may dagat. Sanay dagat na yung ani pero sa uban wala gyud kay naman ni sa Piliw no. Naman sa Dapin sa mga buho ang mga katunggan mga kaigsunan no. Kailan mo katunggan yung ana ba. Okay. Ako nili kay pasikat ay kun upang pahambugay kundi atong pagpasidaan sa mga tao nga nakalimot nagkaon ng inaani nga sudan no. Abi na kadto mga high blood. Sikaw karne. Kani atong ipuli mga kaigsunan, bunog. Protehian ato atong lawas nga di madto sa laing address ba. Dito umidya na ako mga kaigsunan no kay ato na yung panahon ato na gyud na bisan pa sa atong kanon pero di po dingon nga magpalabi pa sa mga pagkaon nga ibaw tang di maayo ba maka-trigger sa atong sakit. Okay naman ang kaon panagsa. So ang atog yung i-focus sa atong nahon na kini mga ngasing